So ang uluhan ini ato ang walay mga igsuon kini atong sermon. Excuse me. Kining kaaway ba? Ganihan nindot kay akong pamati sa kong tutunlan. Karon nindot lang gihapon pero nindot iubo. Sorry kayo. Ang uluhan ni ato ang wali mao ang matuod nga pag-ila kang Hesus. So ngano man nganong mao man ang ato ang uluhan nga gihimo. No? Sa atong gibasa mga igsuon atong makita nga kulang pagid ay pag-ila. Ang mga disipulo ni Ginoong Hesus sa kadaghan sa mga pagtulon-an nga iyang gihatag kaniya. Busa atong tagsa-tagsaon ni tuki kining ato ang mga paghisgutan karon nga pulong sa Dios. Diin ang una, atong hisgutan ang pagpakaon pag-usab ni Hesus sa mga tao, no? Ug ang ikaduha, pagdumili ni Hesus sa gipangayo sa mga Parisiyo. Ikatulong punto, pagbadlong og pahimangno ni Hesus sa iyahang mga tinun-an, no? So atong tan-awon ang unang bahin mga igsoon. Ang pagpakaon pag-usab ni Hesus sa mga tao. So ngano man nga ato manggiingon dinha nga ang pagpakaon niya aduna may pag-usab. Excuse me. Nganong naa may pag-usab ni Hesus pagpakaon sa mga tao. Sa atong natun-an mga igsuon sa kapitulo 6 dinhi usab sa maong basahon atong nasinati usab nga adunay gihimo si Ginoong Hesus pagpakaon sa 5,000 katao niadtong panahon na. So atong basahon pagbalik ang Marcos kapitulo 8 uno ngadto sa 10 niingon ini. Niadtong mga adlaw sa dihang may nagtapok na usab nga usa ka dakong panon sa katawhan ug wala sila'y makaon. Gitawag ni Hesus ang iyang matinun-an ug mingon siya kanila. Naluoy ako sa katawhan kay tulo na karon ka adlaw ang ilang pag-uban kanako ug wala sila'y makaon. No? Ug kung papaulion ako sila nga walay kaon panguyapan sila sa dalan ug ang uban kanila layo o gigikanan. Ug mitubag kaniya iyang mga tinun-an asa man kita og ipakaon ining mga tawhana dinhi sa kamingawan. Sumupo sa ta, no? Dili ba og atong nahinumduman ang miaging milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus sa pagpakaon sa 5,000 ka tawo walay labot bata o babay mao gihapon ang gipangutana sa mga disipulo asa makitag ipakaon ining mga tawhana dinhi sa kamingawan, no? So atong makita ang dagan sa ato ang sa maong sugilanon nga kakulang sa pagtuo sa mga disipulo, no? Ningon dinhi sa bersikulo 5 nangutana siya kanila, pila ba kabuk ang pan nga naa kaninyo? Dili ba familiar gyapon nato sa miagi natong pagtuon nangutana usab sa Ginoong Hesus, pila kabuk pan ang naa kaninyo? So mitubag sila 7. Unya gisugo niya ang panon sa katawhan sa pagpanglingkod sa yuta. Sama gyapon sa gihimo sa una. Gisugo niya pagpanlingkod ang mga tao. Ug gikuha niya ang 7 ka pan ug nagpasalamat siya. Gaampo siya. Ihangad siya sa langit, nagampo siya. Gipikas-pikas niya ang kini ug gihatag ngadto sa iyang matinun-an aron idulot. Ug yapod-apod nila kini sa katawhan. Ug aduna sila pipila ka gagmayng isda ug sa nagpanalinginan na niya kini misugo siya nga idulot usab kini. Ug nangaon sila og nangabusog ug gihipos nila ang mga tipik nga nabilin nga may puno sa 7 ka bukag. Dihay mga 4,000 ka tawo. Unya gipauli niya sila, misakay dayon sila sa sakayan uban sa iyang matinun ano miadto sa kayutaan sa Dalmanuta. Excuse me. So kung atong tan-awon mga igsuon katong kita nagsunod ta sa series aning Marcos, daw susama ang iyang gibuhat sa bersikulo 6 nga diin nagpakaon usab siya og 5,000 ka tawo, no? Sa makausap pagipakita na usab ni Hesus ang iyang pagagamahanan pinaagi sa pagpakaon na usab, no? Pagpakaon na usab sa pundok sa katawhan mga 4,000 ang gidaghanon sa 7 ka pan. So atong makita mga igsuon nga 7 ka pan. Pipila ka gagmay nga isda, no? Kung atong tanahon ni siya ang gipasabot din mga igsuon kun moadto ta mobalik ta sa katong sa lugar sa mga Hudiyo nga dunay 2 ka isda o 5 ka tinapay. Atong hinumduman
Dito napita mao to ang lugar sa mga mananagat. Sa ato pa ang maong isda presko gina siya. So wala mingon sa gidakon apan nini makita naton ingon dinhi adunay pipila ka gagmay nga isda. So kinapita mga igsoon layo ni sa dagat. So kung doon na magani sila pipila ka isda ato ginang makita basig morhon, no? Sardines ang gihatag. Mao na gibahin-bahin nila, no? Apan ang importante mga igsoon ningon dinhi nga sa Marcos 6 atong mabasa nga alaing milagro sa pagpakaon sa daghang nga tao sa 5,000 kalalaki, wala pay labot ang mga babae ug bata, sa 5 ka pan ug 2 ka isda. Walay labot ang mga babae ug bata niini. Ug adunay sobra nga 12 ka bukag, no? Dako kayo nga milagro kung atong tan-awon, dili nato mabaliwala ang 5 ka tinapay o 5 ka pan nga giapod-apod sa 5,000, walay labot nga bata og sa estimate pa sa uban niabot sila 20,000. Ano na? Unya nakahipos pagid sila og 12 ka bukag, no? Nga tipik. Ug dinhi sa 8 sa Marcos 8 mao ang ikaduha nga milagrosong pagpakaon ni Ginoong Hesus sa 4,000 ka mga tao sa 7. No ni-increase na ang pan, ni-reduce ang tao, 4,000 na lang gikan sa 5,000. Apan ang pan ni saka na 7, no? Og pipila ka gagmayng isda. Og 7 ka basket ang sobra nga tipik sa pan nga iyang gipikas-pikas nga ilang nahipos. So, samtang ining duha nga mga milagro adunay daghang pagkapareha sa atong makita ni. So sama ang mga panghitabo. Apan kini mga igsoon mahinungdanon kini nga atong ilhon nga kining duha dili ni managsama, dili ni usa kay gayon nga nahitabo kundi managlahi kini nga hitabo. Managlahi kini nga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus pagtuman sa iyahang katuyuan, no? Nasayod ta nga ang katuyuan ni Ginoong Hesus mao ang pagpamata sa espirituhanong mata sa mga pagtulon iyang mga tinun-an nga makasabot gyud sila nga moila gyud sila nga si Ginoong Hesus mao ang Dios, mao Mesiyas, mao ang gamahanan nga Dios nga mianis kalibutan gipadala diri sa amahan. So ato makita dinhi nga nung unsaon nato pagkakita nga kini managlahi. Matud pa sa Marcos 8:1 nag-ingon niadtong mga adlaw sa dihang may nagtapok na usab. So sa ato pa nabalik na ang usa ka dakong panon sa katawhan ug wala sila makaon, gitawag ni Jesus iyang mga tinun-an ug mingon siya kanila nga luoy ako sa katawhan kay tulo na karon kaadlaw ang ilang pag-uban kanako wala sila'y makaon. So unsa may atong makita dinhi sa pagka-Dios ug pagkatao ni Ginoong Hesus sa bersikulo. Atog yung makita mga igsoon nga kini si Ginoong Hesus doon na siya kaluoy. Doon na siya kaluoy gid sa mga tao matud pa sa bersikulo 2, naluoy ako sa katawhan. Dili nato isalikway, dili nato kalimtan nga bisan kinsa ta, bisan unsa ka, ang Ginoo si Ginoong Hesus nagpabilin ang iyang kaluoy kanatong tanan. Wala siya gisalikway. Ningon siya, naluoy ko sa katawhan kay tulo na karon kaadlaw nga ilang pag-uban kanako ug wala sila'y makaon. So sa ato pagikan sa biyahe niya, sa pag-ayo niya sa amang ug bungol nga tao nga iyang gimilagruhan, tulo na kaadlaw ni sila nagkuyog aning nga mga tao ug wala sila gipangkaon. Gipakita sa Dios nga siya makahimo sa samang milagro sa makadaghang higayon nga iyang gusto ug kana usa na ka maayong butang. Kay mahimo gayud sa Dios ang iyahang katuyuan. Maingon naton po nga gibalik na Ginoong Hesus ang maong milagro apan sa managlahi nga higayon, sa maglahi nga panahon o sa managlahi nga lugar. Dili ni usara. O ang katapusan higayon nga ang dakong panon nagtigom mao ang pagpakaon niya sa atong naisgutan na nga 5,000, no? Ug ang katuyuan ni Marcos nga mahinumduman ang maong hitabo aron ipakita kung unsa kini kamahinungdanon sa una nga milagrosong pagpakaon ni Ginoong Hesus. So nganong gisulti ni Marcos kini ikaduha, no? Aron makita nato kung unsa gyud ang pagkamangaluluyon o pagkamahigugmaon ni Jesus nga bisan na gihimo na niya nga mao milagro apan nakita niya ang mga tao ug naluoy siya ug iyang giusab paghimo ang maong
susama nga milagro, no? Ningon siya, ug kun papaulion ako ni sila, walay kaon. Pakuyapan sila sa dalan ug uban kanila layo og gigikanan. So makita na to ang iyang simpatiya, ang iyang kaluoy didto sa mga tao. Ug nasayod siya tao pan siya usab Dios, nasayod siya kun unsay dangatan ani mga tawhana kun ilang palakton nga walay kaon. Ug mitubag kaniya ang mga tinunan, asa man kita og ipakaon nining mga tawhana dinis kamingawan. Nakita na nila ang milagro sa 5,000. Nakahipos sila og 12 ka basket. Gikan sa 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Sa mao gihapong hitabo nga gihimo ni Ginoong Hesus, gitubag siya sa iyang mga tinunan, asa man kita og ipakaon nining mga tawhana dinis kamingawan. So kanunay ang concern sa mga tao o kanato mao atong provision. Ang pan, no? Wa na gani pan. Og naay pan, mangita pag sandwich. Pan ay atong tuyo. Mao ni ato makita dinhi nga mitubag sila. Asa man tag ipakaon ni mga tawhana dinis kamingawan. No, wa ra bay Jollibee diha sunahan. Wala intay mga delivery. No? Unsa na ngana ng mga delivery diha nga ato lang tawgan pa deliver, wala man na sa ila. So nangutana siya kanila, pila ka buok ang pan nga anaa kaninyo? Sila mitubag 7. Okay? So wala na'y bata din Unya gisugo niya ang panon sa kasawahan sa pagpanglingkod sa yuta ug gikuha niya ang 7 ka pan ug unsa iyang gihimo? Nihangad siya sa langit, nagpasalamat siya, gipikas-pikas niya kini ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron idulot ug iapod-apod nila kini sa katawhan. Kung tutukan natog makadiyot ning maong bersikulo mga igsuon, nganong wala man mo gitugot ni Ginoong Hesus nga gisugo ang mga tinun-an nga sila lay mo pikas-pikas dito ug ihapod-apod ang maong tinapay o ang maong pan. Dinhi nato makita pagsugod sa milagro mao ang pagpikas-pikas ni Ginoong Hesus sa pan nga walay pagkahurot, nga walay pagundang. So makita nato nga siya gayod Dios milagroso gamahanan ug anaa na niya ang tanan nga atong gikinahanglan. Apan nagpabilin gyapon nga tig-a ug balatian ang mga Parisiyo kay nagdumot man sila ni Ginoong Hesukristo, no? So sa Marcos 8:7 ug 10 nag-ingon dinhi ug adunay sila pipila ka gagmayng isda. So doon na pagyud ay pakapin nga isda, no? Ug sa napanalanginan niya kini misugo siya ug idulot ngadto. Ug sa bersikulo 8 ato makita unsay nahitabo. Ug nangaon sila ug nangabusog. Hinumdumi 4,000 ka tawo. Nangaon sila ug nangabusog. Ug gihipos nila ang tipik nga nabili nga mipuno sa 7 ka bukag. So sama gihapon ni atong milagro gihimo ni Ginoong Hesus sa miagi sa kapitulo 6 aduna sila nahipos. Unya sa bersikulo 10 unya gipapauli niya sila ang mga katawhan ug misakay dayon sila sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miadto sa kayutaan sa Dalmanuta, no? Alam ko pangutan-an yung asa ni kay wa ko kibaw asa ni, no? Dalmanuta karon pa ko nakadungog, no? Bitaw na research na pero sige lang. Ang importante atong tan-awon ug kining ikaduha nga milagrosong pagpakaon nahitabo sa usa ka rehiyon sa mga hintil. So kaning 4,000 nga pagpakaon mga igsuon ni ani sa rehiyon sa mga hintil. So sa ato pa ang katong 5,000 nga una niyang pagpakaon atuan dito kasagaran ang mga Hudiyo, no? So nitabo kini sa rehiyon sa mga hintil ug kini nga milagro usa ka pagtulunan alang sa iyang mga tinun-an nga nagpabilin nga kulang sa pagsalig ug pagtuo kaniya. Ingon man usab kini nga mensahe alang usab kanato, no? Alang usab kanato nga kulang o kaha subo kayong palandungon nga wala gi pagtuo pagsalig sa pagkagamahanan ni Ginoong Hesus. Mao nay ato ang hinuktukan, pamalandungan mga igsuon nga kining mga nahitabo sa unang panahon sa mga apostoles o sa mga disipulo o mga tinun-an ni Ginoong Hesus kung unsa ang ilahang reaksyon o unsa ang ilang pagsanong o pagtubag ngadto ni Ginoong Hesus susama ra gyapon na nga mahitabo na kanato karon.
Atong makita mga igsuon nga ang dunay bersikulo nga nag-ingon nga siya gipadala lamang sa nga walang karniro sa balay ni Israel. Mingon ganitag balay ni Israel, balay na sa mga Hudiyo. Sa Jew na siya, ningon sa Mateo 15:24. Apan siya mitubagan nag-ingon, ako gipadala ngadto lamang sa mga nga walang karniro sa banay ni Israel. Mao na ingon ni Ginoong Hesus, mao na iyang katuyuan pag-adto dito sa mga nga walang karniro sa banay ni Israel, no? Apan miani usab siya ang mayong balita, miani usab siya una sa mga Hudiyo. Nasayod kita ana, una gayud sa mga Hudiyo, ulahira kitang mga hintil. Tungod kay gisalikway sa mga Hudiyo ang offer nga kaluwasan o ang hatag nga kaluwasan, mao na nga siya miari na usab sa mga hintil. Roma 1:16 nag-ingon, kay dili nako ikaulaw, matod pa ni Pablo ngadto sa taga Roma, kay dili nako ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa. Ano? Pero naisumpay. Sa matag usa nga nagtuo ngadto sa Hudiyo una sa tanan o unya ngadto sa Grigo usab. Kining Grigo mga igsoon mao ni ang hintil. Duha ka tawo, Hudiyo o hintil, o Greek. Apan ang katapusan katuyuan mao gayud ang paghatag niya og kaluwasan sa tanang tawo. Nga mutuo kaniya, apil na ang mga hintil. Si Jesus mianhi og napakita dili lamang sa mga Hudiyo apan alang usab sa mga hintil, sama kanato og siya mianhi karon pagluwas sa tanang mga tawo nga mutuo og muduol kaniya, apil na kita ni ana. So dili lamang gingon nato dinhi nga muduol lang panate gibuhat. Dili makaluwas ang mayong buhat apan mao ni atong pagtubag sa grasya nga gihatag sa Dios diri kanato. Ang pagtuo kaniya aron pagduol kaniya o pagtuo kaniya. So ang nagunang rason natong makita dinhi sa ikaduhang milagro ni Ginoong Hesus sa pagpakaon sa 4,000 ka mga tawo, mao ang pagpakita sa kakulang sa pagtuo o pagsalig sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus. So doon na siya katuyuan sa paghimo ni mga igsoon tungod kay iyang gidirekta ang maong pagtulunan ngadto sa iyang mga tinun-an nga hangtod niadtong panahon na kulang lang gihapon sa pagtuo ni Ginoong Hesus. Pangutana, dili ba kaingon ni ana ang atong kahimtang ngadto ni Ginoong Hesus hantod karon? So dili man ta makatubag na kita ra man tagsa-tagsa na hibalo. Igo ra gyud ko sa pagpangutana. No? Ang katapusang higayon nga dakong panon nagtigom maong pagpakaon sa 5,000. So mao ni nagdala nato diri sa ikaduha nato ka punto, no? Apa nakatuna na nato kanang tanan gikan sa unang milagro ang mga gipanudlo ni Ginoong Hesus. Nga duha kay gayon nga gihimo ni Hesus kini nga milagro ug ang iyang tinguha nga itudlo sa mga disipulo ingon man usab kanato ang maong mga proseso. Ang pagtuo, ang pagsalig, pagdawat ni Ginoong Hesus, pagduol ngadto kaniya. So mao ni ang ikaduhang punto, diin ang pagdumili ni Hesus sa paggipangayo sa mga Parisiyo. So, naay gipangayo. Atong basahon sa bersikulo 11 ngadto sa 13. Unsa man ning gipangayo sa mga hintil? Sa mga hintil. Sa mga Hudiyo ngadto ni Ginoong Hesus. Nga ila man nakita dito ang mga milagro, ila man nakita ang tanang mga gihimo ni Jesus, ang mga maayong pagtulunan nga gihatag niya sa lain-lain nga dapit sa iyang katawan sa paglibot niya sa dagat sa Galilea, sa kasikbit nga mga lugar. Apan nakaako pag pangutana ang mga Parisiyo, ingon din sa bersikulo 11:13 sa Marcos 8. Sa 11 naging unya nangabot ang mga Parisiyo og misugod sa pagpakiglantugi, no? Pagkiglantugi, kuan gini, nakiglalis gini. Kaniya nangayo sila kaniya og mga ilahanan gikan sa langit aron sa pagsulay kaniya. So kung natong makita, nangayo sila og ilahanan gikan ni Hesus kung siya gikan bagayod sa langit. Kining mga tawhana mga igsoon nagsunod ni Ginoong Hesus kay nagsigilan nig paniid nangitag sayop. No?
nangita og sayop og sipyat ni Ginoong Hesus, bisan pa ang mga tinuod, matuod nga mga pagtulunan, ang maayong mga gibuhat ni Ginoong Hesus, gihimo nilang sayop aron alang sa mga katawhan nga dili na mutuo ngadto kaniya. So, makita nato dinhi, gihimo kini sa mga Parisiyo aron pagsulay kaniya. Sa unsa man klaseng pagsulay? Ang mga Parisiyo, mga igsoon, nagbantay o nagsuway ni Ginoong Hesus nga mulitok siya nga siya anak sa Dios. Mao na gitanaw sa mga Parisiyo tungod kay ilang dadon, himuon nila nga ebidensya nga ilang makasuhan si Ginoong Hesus. Sa bersikulo 12 niingon diha, ug diha sa iyang espiritu si Hesus, nang hupaw siya og lawom ug mingon, nganong nangita man og ilhanan kining kaliwatan na. Itong mga kaliwat, basig apil patana. No? Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, walay ilhanan nga ipakita ngadto niining kaliwatan na. Sa mga nangaging pagtulunan ni Ginoong Hesus, mga igsoon, kung doon ay ipakita siya, iya ka nang ihatag sa mga katawhan. Ug nahinumdom pa mo sa uban niyang pagtulunan, mahitungod sa pagbuga sa liso, nga usa ka sambingay gisulti ni Hesus sa iyang mga tinun-an o sa mga katawhan, apan gisulti niya ngadto sa mga tinun-an sa pribado nga lugar nga iyang gipasabot nga mao ni ang katuyuan nining maong sambingay. Pero dinhi dapita nangayo og ang mga Parisiyo ilhanan. Kung ato makita mga igsoon, niabot na ang punto nga si Ginoong Hesus gipul-an na sa pagpamati sa ilang pagpangayo o mga ilhanan nga siya ba gikan sa langit. Gihimo na ni Hesus ang tanang mga milagro o ang mga Parisiyo miduol kaniyang nangayo usa ka ilhanan. Pagmatuod siya iyang gipanulti. Pagmatuod siya iyang gibuhat, pagmatuod siya iyang milagrong gihimo. Kini nga mga Parisiyo wala gid matagbaw sa ilang nasinati, sa ilang nasaksihan nga milagro. Ug tan-awon mga igsoon, sobra-sobra na kayo ang nahimong timailhan o ilhanan nga ang gingharian sa Dios haduol na diha sa iyahang pagkatao ni Ginoong Hesus. Maunta na'y makita sa mga katawhan, ilabi na sa mga tinun-an, nga ang gingharian sa Dios haduol na diha sa pagkatao ni Ginoong Hesus. Ug ang Dios nagpadala kang Hesus ug ang Dios Amahan nagpamuhat pinaagi kaniya. Kay walay buhat nga gikan sa Dios nga wala moagi ni Ginoong Hesus tungod kay siya ang gipadala dinhi sa kalibutan aron pagluwas sa tanang katawhan. Mao na nga subo palandungon mga igsuon nga doon natin makita ang uban, doon ay makita nga mga katingalahan nga panghitabo, milagro, dagkutan, ampuan, ludhan. Klaro kayo ug tataw kaayo nga magpamuhat ang Dios pinaagi lamang ni Ginoong Hesus. Ngari ka nato, nga na kaninyo. Walay buhaton, walay gamiton nga lain, nga medium, walay lain gamiton nga tao, nga magpamuhat nining mga buhata, tungod kay ang makahimo nini, ang Dios lamang. Walay lain nga gigamit sa Amahan, mao si Ginoong Hesus, tungod kay siya, Dios usab. Sumaw na ang lawom nga kahulugan sa tanang mga milagro. Apan ang ubang mga tao dili gayud matagbaw bisag unsaon pagpakita naghang ilhanan gani sa miagi atong natun-an nga ang gihimo ni Ginoong Hesus gipasangil sa mga Parisiyo nga ang mga milagro nga gibuhat niya gahom ni Satanas. Grabe kayo sila, kadesperado, no? Karon dinhi sila nangayo sa kadirektang ilhanan gikan sa Dios sa langit. Ang ilang gipangayo nga ilhanan timaan kini sa ilang pagsukol ug pagkawalay pagtuo ni Ginoong Hesus. Busalikaya nato mga igsuon. Kay ang kalibutan, ang pagkabuhaton sa kalibutan, to see is to believe. No? Pero kita mga Kristohanon, mga igsuon, to believe is to see. Mutuo ka ug imong makita ang milagro pagagamahanan sa Dios. Lahi ang kalibutan kay mangita sa example o na mutuo, no? Ang bersikulo 12 nag-ingon,
Og diha sa iyang espiritu nang hupaw siya og lawom ingon nganong nangita man og ilhanan kini mga tawhana. Grabe na ang iyang guba na iyang kasing-kasing nining mga tawhana, no? Si Jesus midumili sa paghatag sa gipangayo sa mga Parisiyo nga ilhanan. Kutob ra dinhi. Excuse me. Og ni Jesus pa sakto na. Igo na. Tama na. O gibiyaan niya sila sa pagsakay niya pagbalik sa sakayan umitabok siya ngadto sa pikas nga daplin. So igo ra siya ni adto dito sa pikas sa Dalmatua, unsa ni nga lugar nya gisugat ra siya dinhi sa mga Parisiyo nga nangutana og nangayo og ilhanan, nangayo ebidensya, nangayo timailhan. Panmingon si Jesus, dili mo makakita og mga timailhan. So unsa iyang gibuhat? Nihawa siya. Isakay siya pagbalik sa sakayan umitabok ngadto sa pikas daplin. Gibiyaan niya ang mga taong walay pagtuo. Ang mga tinun-an nakalimot pagdala og pan sa bersikulo 14. Ang mga tinun-an nakalimot pagdala og pan ug usa lamang ka pan ang diha kanila sa sakayan. So ngano man nga gimension magyud, gisulti magyud ni Mark dinhi ni Marcos nga ang mga tinun-an nakalimot pagdala og pan. Unsa man ka mahinungdanon ang pan? Usa lang kapan ang diha sa sakayan. So dinhi ato makita nga si Jesus ug mga disipulo misakay balik sa sakayan ug ang mga disipulo nakalimot pagdala og pan alang sa ilahang panaw. So usa ra ka pan ang ilahang gitaliwad-an, no? Diyan ang higayuna sa mga igsuon naningkamot si Ginoong Hesus sa pagtudlo sa mga disipulo. Sa bersikulo 15 atong makita dinhi nga ang pagtudlo ni Ginoong Hesus miingon siya ug sila gipasidan-an niya nga nag-ingon tan-awa og pagbantay kamo sa patubo sa pan sa mga Parisiyo ug patubo sa pan ni Herodes. So timing kayo mga igsuon nga na-focus ang ilang pagtan-aw ngadto sa pan ug sa pagtudlo ni Ginoong Hesus nga gingnan sila gipahimangnuan sila, gipasidan-an sila nga tan-awa o pagbantay kamo sa patubo sa pan sa mga Parisiyo o patubo sa pan ni Herodes. Kung ato tanawon mga igsoon, wala gina sila makasabot. Wala ibisan gamay na lang ilang nasabtan sa gitudlo ni Ginoong Hesus kanila. Kay si Jesus wala maghisgot bahin sa literal nga tinapay o pan dinhi. Sa diyang si Jesus naghisgot bahin sa patubo sa mga Parisiyo, siya naghisgot kuani siya usa ni ka simbolo, usa ka paagi nga gigamit diha sa Biblia nga ang pagpatubo o yeast gagamit na nato sa pan halos kanunay gigamit nga negatibo gayud ang maong simbolo ug adunay dautan nga impluwensya ngano man mangutana ko diday musulti ko no kini makita nato mga igsoon unsa man ang yeast nahibalo magita na di ba patubo sa pan. So maghimo tagpan ato nang butangan og yeast. Wala ta makakita kung unsa ang nahitabo diha sa sulod sa pan o sa harina o sa unsa natong gimix diha. Wala ta mahitabo kung unsa ang gibuhat sa yeast. Gipatubo ang pan. No? Sa paagi nga wa ta dili eksakto nga unta buhaton ngadto sa mga Kristohanon. Sumao ni nagsimbolo kini nga dunay mga panghitabo gipasabot ni nga dunay mga kalihukan o mga maka-impluwensya sa mga tao o sa mga disipulo nga dili sila motuo ni Ginoong Hesus. Ang gitudlo nini mga igsuon mao ang mga Parisiyo nga nagtudlo og sukwahi kayo nga pagtulunan nga gihatag ni Ginoong Hesus ngadto sa mga katawhan. Wala sila makasabot nga gipasabot ni Ginoong Hesus mao ang mga pagtulunan sa mga Parisiyo o ang pagtulunan ni Herodes. Kung nahinumdum ta kini si Herodes mga igsuon, mao ni siya ang nagpapatay ni Juan Bautista, no? Ang kahimtang ni Herodes mga igsuon niya to panahon na siya gusto mamati. Malipay siya, doon na siya, balingaw siya, gusto siya mamati sa isulti ni Juan Bautista. Tungod kay si Juan Bautista, nagtudlo man sa pulong sa Dios ngadto kaniya. Apan sa samang higayon, ni-compromise si Herodes. Sa dihang nagparty siya sa iyang adlaw, kasumaran sa iyang adlaw na tauhan, nangayo ang anak ni Herodias
nga nisayaw din na og nahimuot siya nangayo nga ipadala siyang atubangan ang ulo ni Juan Bautista. So bisan supak siya ang kabubuton, panikompromise siya. Mahimo biyagod niya nga iyang supakon, dili na pwede. Wala gyoy musupak niya ng higayuna. Bisan pa ang iyang mga halangdon nga bisita, ug moingon siya nga dili na mahimo pangayo og lain. Apan ko ato nahibaw-an mga igsoon unsay gipamulong ni Herodes sa dihang nahimuot siya sa pagsayaw sa anak ni Herodias. Mingon siya nga pangayo ug bisan unsa, bisan katunga sa akong gingarian, akong ihatag nganha kanimo. So kay bata pa, midagan nga to sinahan nangutana og unsa may akong pangayoon. Unya tungod kay si Herodias aduna may dakong kalagot ug aduna may dakong kasuko. Ngadto ni Juan Bautista, wala siya mangayo katunga sa gingharian apan ang gipangayo niya ang katunga sa lawas ni Juan Bautista, gipikas ang ulo, gisulod sa banihado. So ingon ana, mga pagtulunan, mga igsoon nga nagdag-compromise, no? Mao ni ang mga pagtulunan sa mga nga gigamit nga simbolo diha sa Biblia, pagtulunan nga gitudlo sa mga Hudiyo o sa mga Parisiyo. No? So sa unang panahon, o atong hinumduman mga igsoon, sa panahon nga sila gihawas, gikan sa Egypto, gikan sa ilahang pagkaulipon, tungod sa ilahang pagdali-dali mga igsoon, ang mga Israelon mibiya sila sa Egypto, nga wala na nila butangi og patubo ang ilang pan. Nga kani nahimong simbolo hangtod karon nga ginahimo sa mga Hudiyo, sa mga Jew, kung sila adunay mag-celebrate sila sa katong Paskwa, kung pagsaylo o Passover, ang ilang pagahimuon kining pan nga walay patubo, no? So dinhi ato sa makita mga igsoon nga gihatag na sa Dios ang labing mahinungdanon nga timaan sa tanan. Unsa man kini? So iyang gipadala ang iyang anak ngani sa kalibutan nga nagwali sa gingharian sa Dios. Mao ni gihimo ni Hesus iyang ministry. Kauban iyang mga tinun-an og nagpakita sa kamatuoran sa iyang mga pulong pinaagi sa iyang mga milagro. Suportado ang iyang gihimo, iyang gipakita giniya kung unsa ang kamatuoran o ang pagkamatuod siyang gihimo, ilabi na gyud ang milagro sa iyahang kaugalingong pagkabanhaw gikan sa mga patay. Mao na milagro nga dili gyud malalis mga igsoon. Mao kato nga katapusang pagmatuod sa pagkatao ug misyon ni Ginoong Hesus, mao ang iyang kamatayon, mao iyang pagkabanhaw. Tungod kay gikan sa iyang tulo ka tuig kapin nga pagministeryo, ang mga tao wala gyud eksakto 100% nga motuo kaniya. Ug ang katapusan ay iyang gihatag, mao gayud ang iyang kamatayon ug ang iyang pagkabanhaw. Apan nasayod ta mga igsoon nga bisan pa man mauna ni ang ultimatum o ultimate nga gihatag ni Ginoong Hesus nga angay makita sa katawhan, nga kamatuoran nga angay natong tuhuan, apan daghan gihapon ug subo palandongon nga daghan gihapon ang mga tao nga wala motuo sa buhat ni Ginoong Hesus. Ilabi na sa mga Hudiyo. Daghan pa ang mga Hudiyo, mga igsoon nga nagpaabot nga moabot ang Mesiyas hantod karong mga panahon na. Tungod kay wala sila motuo nga si Hesus nga ilang gilansang sa krus mao ang Mesiyas nga gipadala sa Dios dinis kalibutan nga muluwas sa tibuok ug sa tanang katawhan. Nga inigabot unya sa katapusan, diha na ang panahon nga sila mahinganghag moingon sila mao man diini ang Mesiyas ang atong gilansang sa krus. Moabot ka na mga igsuon kay ang mga tao wala gyud motuo ni Ginoong Hesus. So mao ni gihatag niya si Hesus mianis kalibutan, si Hesus namatay, si Hesus nabanhaw gikan sa mga patay. Atong pangutana mga igsoon, unsa pa may atong gikinahanglan nga kita motuo sa Dios, nga motuo ni Ginoong Hesus? Unsa pa man ang atong tuyo nga iprobar ni Ginoong Hesus nga siya Dios? So mao na magdala nato nga si Hesus nagpahimangno sa iyang mga tinun-an, gibadlong o gipahimangnuan. Ikatulong punto, no? Gipangutana ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an og sunod-sunod ng pangutana nining bahina, no?
Unya, gipangutana ni Ginoong Hesus, ngano naghisgot man mo sa pan? Nga wala man unta siya ang iyang magingon, ayaw kamo, pagbantay kamo, likay ninyo ang mga patubo sa mga Parisiyo o sa Herodes. Mao nagipangutana sila ni Ginoong Hesus, ngano naghisgot man kamo bahin sa pan? No? Mao rin gihimo man gigamit ni Jesus Christ nga analogy ang pagpasidaan sa mga disipulo nga bahin sa pagdili, pagtuo o pagsupak sa mga pagtulunan sa mga Hudiyo o ni Herodes. So ang ilang nasulod sa ilang unhuna nga kasukan gidaan ni ron kay wala ta magdagpan usara atong gidala nga pan. No? Ang mga milagro, mga igsuon ni Ginoong Hesus dili lang naghimo siya milagro para lang for the sake nga naay milagro nga mahimo. Apan kini adunay mas lawom nga kahulugan ug gipangutana ni Hesus ang mga disipulo niini aron ila gayud nga masusi pag-ayo, no? Kung unsa gayud ang katuyoan ni Hesus. Apan ang ubang mga tawo misulay pagbutang og mga mga simbolo. Instead motuo sila sa milagro, ilang butangan og kahulugan ang mga nahitabo. Excuse me. Ang uban nagpunting sa pagkaparihas sa pinulungan nga gigamit ni Hesus niini nga pagpakaon. Pero ang mas lawom nga kahulugan mao nga kini nga milagro nagpunting kaniya ingon si Hesus nga mao si Kristo. Sa ato pa ang gihimo niya nga milagro. Iya gayong gipakita sa iyang mga tinun-an ug sa mga katawan nga siya si Ginoong Hesus nga anak sa Dios nga mao si Kristo nga mianhi dinhi sa kalibutan aron pagluwas kanato. Mao na ningon siya atong timaan anong siya giingon diha, hinumdumi. Ningon si Jesus, wala ba ko makahinumdum sa akong pagpikas-pikas sa 5 kapan alang sa 5,000? Pila ka bukag ang inyong nahipos. Sakto ang tubag nila, napulog 2. O sa pagpikas-pikas ko sa 7 ka tinapay alang sa 4,000, pila ka bukag nga puno sa tipik sa inyong nahipos. Abdi kay mo tubag 7. Ug siya mingon kanila, wala pa ba gihapon kamo makasabot? Wala pa ba gihapon kamo mutuo? Kulang pa ba ang inyong nasaksihan, ang inyong nakita sa mga gihimo nako dinis kalibutan alang sa umaabot? Kulang pa ba ang tanang milagro nga akong gihimo nga inyong nasaksihan? Kining mga pulo nga maigsuon gi-address niya nga to siyang mga tinun-an. Tungod kay naghisgot ni sila dinhi sa sakayan. Nakita niya pan, nitutok sila sa pan. Umingon pa si Jesus, ayaw tutok anang pan, tutok diri kanako kay ako ang pan sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang pan sa kinabuhi nga mohatag kaninyo og katagbawan. Ang pan nga inyong gitan-aw gitutukan nga inyong gilalisan nganong wala mo kadala og pan, kana nga pan nga inyong gigamit usa ka na ka pan nga madugta o madunot. Apan wala niyo makita ang kamatuoran, ang tinud-anay gayon nga pan sa kinabuhi, ang inyong giatubang nga si Ginoong Hesus ang iyang gipasabot, ang iyang kinabuhi, ang iyang kaugalingon, nga siya mao ang pan nga buhi nga gipadala diri sa kalibutan, nga kung kinsa ang mukaon kaniya, dili gayon magutman. Sama usab sa atong kinabuhi mga igsuon nga mututok ta sa usa ka butang, ilabi na gyud na tay mga kasakitan o mga katalagman nga atong giatubang, atong tutukan, atong padakon ug mao na hinuoy makawa sa atong pagtuo ngadto ni Ginoong Hesus. Sama sa pan nga gitutukan sa mga disipulo. Wala nila makita nga didto sa maong barko nga ilang gisakyan, uban kanila ang matuod nga pan sa kinabuhi. Kuyog kanila sa Ginoong Hesus nga mao ang tag-iya sa tanan, nga mao ang makahatag sa tanan, nga ang tanang butang siya ang nagunit ug siya ang tag-iya ug siya ang gigikanan. Mao na usay mga igsuon nga kita dili ta makalahutay sa atong Kristohanong kinabuhi tungod kay adunay usa ka butang nga atong gitutukan pag-ayo nga kining butang nga mao ni naghatag og babag sa atong kinabuhi nga kita makapadayon sa paglakaw diha uban ni Kristo. Nawad-an ba kitag trabaho?
Wala na ba ta problema ba ta sa atong pinansyal? Natural mag yun na. Wala siguro din nato nga naka-experience nga wala gyud maka-experience og financial problem. No? Gani kita na problema ta financially mga igsuon tungod kay mahubsan ang atong mga panudlanan. Motumog sa dili hasta gani ang mga adunahan na problema silang pinansyal. Ang mga binilyon, na ay mga binilyon, na problema sila sa ilahang pinansyal nga sila magkinahanglan pagyog lain pa nga piso nga ipuno sa ilahang bandi. Ang problema nila ang pagpadaghan, ang problema nato wa tay kapadaghan. So makita nato mga igsoon, wala gipili ang problema. Kung atong tutukan, mahimo gini siyang suliran. Kung ang suliran na gani mo ato ang ubanan, wala gyud kapuslanan ang ato ang pagsunod ni Ginoong Hesus. So dinhi atong makita kining maong pagtulunan mga igsuon, dili lamang kini gipunteriya ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga disipulo. Ngadto sa mga katawhan nga nagsiguban-uban. Kay nasayod ta nga kining mga tawhana mga igsuon dunay nang ginahanglan ni Ginoong Hesus tungod kay bisan asa siya moadto naa kining mga tawhana, naganto sa kagutom, naganto sa kainit, naghulat kung kanus sa ayohon ni Ginoong Hesus. Apan unsa man kadako ang ilahang pagtuo, mausab ang kagamay sa pagtuo sa mga disipulo nga unay gayon nagkuyog ni Ginoong Hesus sa mga adlaw nga sila nagbiyahe sa lain-lain nga dapit. Unsa pa kita? Mga igsuon atong makita sa una, personal gyud ikuyog nila si Ginoong Hesus. Hinumdumi nga ang Dios tag-iya sa universo. Nahibalo siya pila na kabituon nga naa sa langit ngiyang gidayan-dayan. Nahibalo na siya pilang uban. Pila gidaghanon ang imong buhok. Kung kita'y paiphon mga igsuon, ambot lang kano sa atamuhuman. Pero tungod sa iyang pagkagamahanan, siya tagiya sa universo, dako kayo ang atong Dios, pero ang nakanindot, ang maayong balita mga igsoon, nga bisan pa man kadako sa Dios, nga atong gilagaran, nga atong gidayeg, nga atong gisimba, o nga atong gimaya, unsa si kadako, nihimo siyang gamay, nisulod sa tagsa-tagsa ninyo kakasing-kasing. Dako nga milagro, dako nga pabor, nga gihatag sa Dios, dire kanato. Siya ang nagbuhat sa tanan apan usahay ato lang pulihan sa mga material nga butang. Dili na nato makita tungod kay kita mao ni ang atong serye mga igsuon nga ang title ni atong serye balikon mao ni ang ato ang title, no? Ang siri niingon dinhi panalangin ug pagduha-duha. Nakaila bagayod kaniya. Mao na gipasabot ining maong pagtulunan mga igsuon. Tungod kay ang atuang gisigihag tutok na atong kinabuhi karon mao ang mga panalangin. Mas dako og bili nato ang panalangin kaysa nagpanalangin. Mo'y atong gisiguro sa atong kinabuhi, Lord, panalangin ko. Ban wala nimo tanawa ang nagpanalangin. Mga sandayong kita sa panalangin sa Dios mga igsuon. Ug ingnon gani tamog sandayong nahisgot ko naman ni sa una ang sandayong gani mo agi ra ng panalangin. Apan kinsa may unang nakatagamtam sa panalangin sa Dios. Dili ba ang sandayong? Una tumuadto dito sa katawhan ni agi na kanato tungod kay kitang tanan ang mga Kristohanon gihimo nga sandayong sa panalangin sa Dios aron mapanalanginan usab ang uban. Mao na ang kinabuhi nga gihimo ni Hesus dinis kalibutan kung unsay naa niya iyang gihatag kanato. Wala siya magdumili mga igsuon sa paghatag bisan pagani sa iyang kinabuhi diri kanato. Tungod sa atong mga sala giula niya ang iyang dugo aron lamang kita mahimong hinlo ug mubalik na ngadto sa amahan
nga malinis o righteous sa mga mata sa Dios. So atong hinumduman kining maong pagtulunan mga igsuon nga dili lamang kini nagpuntriya ngadto sa mga apostoles, sa mga disipulo, sa mga tinun-an, sa mga katawhan, kundili kining maong mensahe kita usab ang gipunteriya niini. Pangutana, daghan kaayo mga igsuon. Kumusta ang atong kasing-kasing karon? Kumusta ang atong kahimtang karon diha sa Dios? Nagpabilin ba kitang matinud-anon ngadto kaniya? Nindot kayong kanta nato mga igsuon, matinud-anon ka. Ang Ginoo ra ang matinud-anon. Apan gipakita sa Dios ang iyang pagkamatinud-anon nga bisan pa man sa makakamatayon gibaliwala niya aron kita mahibalik ngadto kaniya. Ug ang iyahang tumong og tuyo o katuyuan nga kita usab magmatinud-anon ngadto kaniya. So unsa may pagtulunan atong makuha diri mga igsoon? Dinhi ato makita nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Una, siya mao gihapon kaniadto karon og sa umaabot hangtod sa kahangturan, walay kausaban. Kung unsa ang iyang nahimo kaniadto, padayon niya nga buhaton hangtod karon ug hangtod sa umaabot. Busa kung kita ug ikaw giluwas ni Kristo, kung gidala kaniya sa Dios o gihatag ang tanan kanimo ang gikinahanglan kaniadto, dili usab kana mahitabo nga ang imong gikinahanglan karon nga mao hinungdan sa imong kabalaka bahin sa umaabot, ihatag kana sa Dios tungod kay gihigugma kamo sa Dios mga igsoon. Gipikaon ni Jesus ang panon sa makaduha, ang 5,000, ang 4,000. Ang Dios hinumdumi nag-atiman kana kaninyo, mao ni picture nga itong makita nga wala siya gipili. Ang tanang tao iyang gimahal, iyang gigugma ug iyang tabangan sa panahon sa suliran sa kinabuhi. So agig panapos sinumdumi kung kinsa si Jesus ug unsay iyang nabuhat. Ayaw lang tan-awa ang iyang gihimo nga mga milagro ug ang iyang pagkamaayo. Ayaw sunduga ang mga Parisiyo nga nangitag ilhanan kung muabot na si Kristo o si Kristo bagayod gikan sa langit. Ayaw sunduga ang mga tinun-an nga naguna-una kung mahimo ba kini ni Jesus pag-usab o nagtutok lang sa pisikal nga pan. Tanawa ang mas laom nga kahulugan, luyo sa milagro. Si Jesus mao ang Dios, wala siya na usab. Kung unsa man ay iyang nahimo kaniadto, mahimo niya usab kana karon. Siya misaad sa pagtagbo sa tanan ninyo nga pangapanginahanglan ug siya magpadayon sa pagbuhat niini. Amen ba? Atong pagpakan ang atong buhi nga Dios na ito. Ato ido ko atong mga ulo mag-ampot ha. Langitong Amahan, salamat Ginoo Lord nga si Ginoong Hesus imong gipadala diri sa kalibutan alang ka namong tanan. Ug ang imong katuyuan mao lamang nga kami mahibalik diha kanimo. Kay imong nakita ang kamatuoran nga bisan unsa pang amo ang masaksihan, dili gyapon igo ug dili kami moabot sa punto nga aduna kami pagtuo nga mao ang magdala kanamo diha kanimo. Busa man salamat Lord nga ikaw nagpakabana sa imong mga katauhan, nga imong nakita ang tanang mga panginahanglan ug imo kining gitagbo sa imong kapanahunan. Salamat Lord nga ikaw ang Dios Ginoo nga wala mo pili, nga ikaw ang Dios sa tanan, nga ikaw ang Dios labing gamhanan. Salamat sa imong gibubo sa among kinabuhi, nga imong grasya, nga pabor nga dako kayo nga imong gihatag sa matag usa. Salamat usab sa imong gugma nga imong gibubo sa matag usa nga kasing-kasing aron mobati usab kami paghigugma sa among isig kaingon nga diin mo imong tugon sa imong pulong nga magigugmaay ang matag usa. Salamat Lord ining mensahe kami nagampo Ginoo God nga aduna kami makutlo nga pagtulon-an magpabilin sa among kasing-kasing. Dalaygon ka Amahan sa walay katapusan. Kini mo pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.